Have a good day, Pastor. Mangutana ko, Pastor, bahin sa unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 6, unsa kini, Pastor, bahin makini sa pagkaon, pasabta ko, no? Ani, Pastor, from Kingdom of Saudi Arabia sa Riyadh. So, atong entertainment yang gipasa din sa atong Facebook message, no? Ako basahon ang uno ngadto sa 6, Igsoon. Nagyon diri. Ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug mga tuluhuan sa mga yawa pinaagi sa pagminaot sa mga taong bakakon kinsa nga kaisipan na nga paso nga daw pinaagig binagang putaw. 3 nga na nagdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawato nila nga nanagtuog na hibalo sa kamatuoran kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios og walay ipasalikway kung gidawat kini uban sa pasalamat kay kini nabalaan naman pinaagi sa pulong sa Dios sa pagampo. Ang imong pangutana, naghisgot ba ni siya og pagkaon? Yes, naghisgot ig pagkaon. Niya mo diri na nagdili kaning gitingon dinhi nga na nagdili sa pagpangasawa og magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon. So meaning to say, ang imong pangutana, naghisgot ba nagkaon? Yes. Pero ang gisgutan kanunon. Wala magingon nga kanon kaning gitawag nga mananap nga gidili sa Biblia, mananap nga hugaw. Kay kanang mananap nga gidili sa Biblia og mananap nga hugaw igsoon, wala man natawgas Biblia og kanunon. Wa ko'y nabasa sa Biblia nga ang mga mahugaw nga mananap gitawag og kanunon. Dili na siya kanunon. Now, dili nato ni siya ma-charge sa baboy o ilaga o ero nga kauno nato tungod kay nahinluan, nagiampuan na ni siya. No, di nato ni siya kan. Kaya kini siya igsuon, mga practices ni kaniadto igsuon na ay mga grupo sa mga Gnostics, no? Ang mga Gnosticos igsuon, mga gahuna-huna na sila nga antanan nga mga elemento nga naas physical, mga dautan, no? O gani ato lang isurkat. Usa sa mga pagtulunan kaniadto igsoon sa mga panahon nilang Apostol Pablo na ay mga tao nga diin kung imong basahon naa sa bersikulo 1 og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihing mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa malimbungon nga espiritu og sa tuluhuan sa yawa. So sa ato pang gisgutan sa bersikulo 3 ug bersikulo 4 mga tuluhuan igsuon nga iya sa yawa. Ug unsa man tuluhuan sa iya sa yawa nga gipractice kaniadto sa panahon ni Apostol Pablo, mga tao nga diin matod pa dinhi nagdili sa pagpangasawa. Ang Adventist wala man nagdili sa pangasawa, ang among mga pastor nagsigig kasal sa iyang mga membro. So wala magdili ang pastor sa pagpangasawa. Hinuon na magani nagdili sa pagpangasawa karon ang ilang mga pari gidid-an nila sa pagpangasawa. Pero ako mag-ingon nga sila ni ha. Kaya nga naman, klaro man nga gisgutan sa kaniadto sa panahon nilang Apostol Pablo nga pagtulunan sa isayawa. Pero kung ano na may mga susama ani nga doktrina na angay gyud nila konsiderahan. Kaya nga naman nahimom na yung problema kaniadto. So ang gisgutan igsuon dinhi kanunon. Nga dili na siya pabilabaran labi nagmaampuan, no? So wa ni maghisgot igsuon ng pagkaon nga iya sa gitawag natong mga mahugaw nga gisgutan sa Levitico Kapitulo 11. Okay?